guys, karong panahon na guys, ni ako sa barangay hall kay akong duty ron. Kauban ko ang guwapa nga sekretary. Suod mi si Ma'am Nimpa guys. Sila joy kinasuoran pod si Ma'am Flor. My idol. O asa si Ma'am Flor dadon mi guys, bisan asa mi. Pagkakaroon guys, ga business ni si Ma'am Nim, giapihap gani sa halin sa iyahang barbecue ko nun iyang ihap-ihap og pila na tigom ni Dia. Si Dia karon na nabilin sa barangay hall kay ang iya pong kauban nga kagawad tuan na dito sa area, nagplastada na sa ilang tinda. Padayon pa mis mag-duty guys. Mo na nga nahibilin mi aning dapita. O katakatawa siya kay dako na ilang ginansya ko no, pero manghinaot lang ta guys nga kining iyahang business karon mulago ni kauban sa usa ka kagawad nga suod pud niya nga higala. Pantalan guys, kung kinsa katong gustong mukaon og mga barbecue, mga sugba-sugba, naa sila sa pantalan guys. Pantalan sa Valencia. Pingit lang ni si Ma'am Nimpa. Ug mataghapon ra ni sila guys kay adlaw manarbaho man. Extra income nila ni guys mahapon. Atol gyud ni puhon sa Pistas Valencia guys, gasugod-sugod na sila og kanang chibugan sa pantalan. So lingaw na pud aning ato ang umaabot nga piyesta pohon Senior Santo Niño. Naa rin sila kalinga makita nato sa gusto magsumsum-sumsum diha, mag-inom-inom ginagmay, balit lang mo sa ilahang sinugba. Daghan kay sila mga sinugba guys, kay linilin naman. O kinsa tong mga magtiayon nga maglaag sa pantalan, pagdala mo kaugalingong luto, sudan na lang yung paliton. Kay sigun sa kung nakita nila guys, wa jud ko kitag luto nga ilang tinda. Kuan ra ilang barbecue ra lay ang atong makita nila. So magdala lang ta og puso o luto aron kumbati na. Dayon suroy-suroy dito sa pantalan. Lingaw kaayo mo guys. Kini si Ma'am Nimpa guys, kanuna jud namo ni mahiuban des kagawad, mga tanod o ngadto sa amo ang tapok-tapok. Labi na yun sa panahon sa asembleya. Niya jud ni siya guys kay muadto pa mi ila Ma'am Flor, usa po ni siya amo mahiuban. Sabi kay ni siya guys, way libog. A few moments later. Anining time guys, ni anak ko diri sa among baybay. Gaon-uwan ni guys. Dili man ko kagawas-gawas ani di nakakita man ko aning nipa nga binagusan. Ako ning gihimo siya nga kanang himuon ng bitag butanganan o bisang unsa guys. Kay makamao-mao man ko ana. Ug dagko ang buhaton guys, pwede butangan og mga humay, anihan naghumay. Pero gamay ra ang gamon ni ani guys, kay basin og nalimot ako kung unsaon to pagbuhat. Kay senior citizen na ba ako nya, bata pa ko ato gagama. Unya bisag nalimot ko. Mo na nga gamay sa laman ato ang estudyuhan og makamao pa jud ko. Mo ni guys, yung laman nga dito og kanang puko may nga dito sa Mindanao ani. Kanang gagmay sudlanan bitaw. Dili po ni siya kalo. Mano siya akong gibuhat guys, galilas ko. Unya ako jung gi-estudyuhan og madaba jud ning down sa nipa kay anugon kaayo ba nay daghan binagusan. Tukog ra gikuha ani guys. Unya murag angaya matan-awon ning iyahang lilas. Mo na nga akong gi testingan og mapwede ba jud ni si Dia.
Atong tanaw ni guys ug mapurma ba ni og di kay dugay na kuha makagama aning purmaha. So ato gihapon na siyang sundon guys pagtan-aw. Di ta mo biya ni guys. Salamat guys kay paday ko malimot na purma jud. Hinahanglan nga tungod-tungoron jud nimo ang isig ka mata, ana, ug kana pod ari. Kaya ron magsibo lagi. Magsibo ang pagsuso nimo. Mo na nga salamat lang po ko gihapon guys kay palitay ako ang kamahuan. Dugay na ni guys, bata-bata pa ko ani dito pa ko ani sa Mindanao. Mo na nga akong giistudyohan og mapwede jud, pwede pa di ay. Mao ni nga padayon ko gyud gabuhat ani guys. Murag na ako nahunaan ani nga kasudlan. Kalibutan mo mga butang. Wa magtuo si Mister guys ug makahuman ko. Kay wa man siya magtuo makamao ba ko aning buhata. Mao ni nga Kaya ang singot nimo dili ka ang gibuhat ni guys kay pwede ra man ni ibutangan og cellphone aning nasa lamisa bitaw. Dili ka dunyang sa lamisa. Aho ning mo ni ang butangan og mga cellphone aning ano pa ta? lamisita guys. Mo ni ang gibuhat karon. Dili kayo lisod na ho guys kay mao na mo jud ang mga trabaho dito sa amoong lugar. Mao na nga sayon ra kay nako guys. Magbuhat ani kanang dako guys, kabutangan nagbugas, unsay kabutangan anak niya, mga nuog, pwede ra pod. May murag moy proxy sa karton ba? Kay dili ni ingon nga maunsa. Pwede ra pod sudlan ni mga nuog. Gama tag mga dako-dako jud. Ang trabaho sa humbana guys, ganina ani gabras si ani ga city guys, giusob namo ning kuan kay murag daghamang bukbuk. Mo tong gitangtang namo ag mga lipak amo na pong gibrasan og kanang using oil. Unya kay giatol mga duna nilakaw si Mister, murag ako lang nitiwas og trabaho ani guys kay oras naman sa ihang pagtrabaho. Mao na nga ako na lang po initiwas aning iyahang mga buhaton kay anugon kayo ang oras nga mulabay nga di jud ni siya mahuman. Ang dirira sa sud nga bahay ni guys kay gidubul-wilingan man namo kay aron may natungtugtog ari sud murag dipinsa ba mo nang among gidubul-dubulan ri sa sud. Didubol-duwilingan o kuan kawayan gihapon. Mao ni nga gihinay-hinay na ko ani guys. Nahuman ra jud naho guys. Nya diha may among kanang katri bitaw guys. Ako nang gisapawag plywood kay murag bago-bago man tong tabla. Ang gisapawag plywood ang maong katri guys. Mao ni nga ni dako-dako ning katri ha. Mao ni nga wa pa may boss Mr. ani guys, supay siguro masuko ni si Jack kay nganong gibuot-buotan ni og buhat na og katri ani. Pero bahalag masuko guys basta kay angayan higdaan ning patag guys kaysa bago-bago. Bahalag masuko si Jack basta kay nahuman na. Init man dito maghigdas gawa asod guys, di ari maghigdas gawas kay presko kay ang hangin labi na ang lipak bitaw. Moangay mas Mister og kanang lipak ang lipak ang rehas ra kay aron way igang magmuskitero ra apait na. Kaysa ito sa kwarto guys, init ka adso. Ino na ceiling fans pero lahi ra jud ning hangin nga ginama. Mo nang gabuhat ko aring gawas guys.
siya ray mag-igo ani gusto ko siya di guys basta kay mao jang gitrabaho rong adlaw. Og salamat guys sa pagsilip og manghinaot ko guys nga nakahatag ko og lingaw sa inyong pag tan-aw karon og manghinaot ko nga ang kakugi guys magpabili nato og aron dili ta laayon mamuhat-buhat kanunay sa atong pamudyo. Ug ako mayon guys, bye bye.